Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in its blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves.
Higala mayang adlaw, kini sa 15-minute Bible Truth. Ako si Joseph Mark. Ako si Brother Joseph Mark Sacedon. O nini na atong tagahan ng pagtagad no ang isulat sa 1 Peter chapter 3 and verse number 18. 1 Peter chapter 3 verse 18. The Bible says, "For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit." No? So ang ato ang hisgutan karon is the perfect substitute. Now, in every team sport, no, unsa man ang mga team sport, basketball, baseball, football, mga soccer, nga na nga mga team sport na substitution may tabo kay may tabo magid nga kapuyon ang usa ka player or di ka ang usa ka player ma-injured or usa ka player nga kanang wala tarong og duwa, so naa jud ay substitution. Now, ini ka substitute ang nga player kung isub out gani siya sa coach, ang ipasud sa coach kana yung player nga maayo, kanang player nga fit, kanang player nga qualified nga mo take sa position. Kay kung dili siya kanang qualified nga mo take sa position sa player nga gi-bench sa coach, ang dagan sa duwa mabati gyud. So naay possibility nga magpildi sila. No, mo na siya sa every team sport na dyan na substitution. And when kung nagi substitution may tabo, ang isab nga player sa coach kanang player nga qualified nga moduwa. Kung tan-aw niya nga dili qualified na player, aw ibangko ra na siya, di na siya pagduwaon. Now, sa ato ang pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, natay mga gigamit ng mga butang, di ba? For example, sabon or toothbrush baka, lato, kutsara, tinidor. Anak, ingan na nga mga butang. Kung kana nga mga butang mabot sa panahon nga mo wear off na siya, ang mga kutsara tinidor mahugaw na, dinagid malimpyuhan or toothbrush, kuha na kayo, guba na kayo, itong sabon, mahurot. Mukuha di tagbag-o nga mga butang, no? Atos lang, or atong mga sinina baka, atong mga sinina, di na nato maigo. So, malit yung tagbag-o nga mga butang. Nga igo mo puli sa mga butang, nga sa mga daan na to nga mga butang, no? Mga igo, meaning sakto or qualified nga mo puli. So di man kita mapalit og sinina nga kanang bati, di kita mapalit og kanang mga toothbrush nga ginamit na daan kay ginamit naman sa daan. Di sa mo palit og kanang plato nga ginamit na daan. Mupalit jud tag bag-o, nindot. Og sa samang paagi si Jesus Christ namatay siya na para sa tuwa, no? Ato makita sa 1 Peter 3:18 sa atong gibasa ganina, "For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust." No? For the just for the unjust. Ngano day dili man ta matarong sa atubangan sa Ginoo. In fact, nagpakamatay si Jesus Christ when we were once sinners. No, wa siya nagpakamatay nga tungod kay nakibaw siya nga worthy tang pakamatyan. The fact is dili ta worthy pakamatyan, but he offered himself for us. Atong basahon Romans chapter 5 verse 8, no? Romans chapter 5 verse 8 atong basahon para makita nato ang kamatuoran sa Bible. Verse number 8, "But God commendeth His love towards us, in that while we were yet sinners, Christ died for us." No, while we were yet sinners. Now we know God hates sinners. But, unsang klaseng gugma? Christ died for us. No, iyang gipuli ang iyang kaugalingon. Nga kita unta ang pwede mamatay dito. But then, ay ubang mga tao, mga pilosopo, mga klase ng mga tao, bingon sila nga, pwede naman ako day, pwede naman siguro kung magpakamatay dito. Pero, pwede lagi ka pagkamatay dito, but ang imong dugo nga ihala dito, dili enough na mabayad sa imong sala. No? Kay dili man tayo inosente, dili ta walay sala. But si Jesus Christ, siya ang perfect substitute nga ilansang dito sa cross. Kay siya may inosente. No? Ang naingon diri sa Bible nga, "Without the shedding of blood, there is no remission of sin." But kung ikaw ilansang dito sa cross, ang imong dugo iula, dili na siya enough kay imong dugo kay dili na siya inosente. No, nangita ang Ginoo og inosente nga dugo nga ihala dito sa cross. And we cannot, dili ta maka-provide anang inosente nga dugo. That's why iyang ipada si Jesus Christ as the perfect substitute para nato dito sa cross. Atong basahan sa 2 Corinthians chapter 5 and verse number 21. Indot kayo nga pagka sultiyo. 5 verse 21, "For he hath made him to be sin, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him." Kaya nga man, Brad, ganong kinahanglan data nga mahimong righteous sa labangan sa Ginoo. Atong basahan sa Isaiah chapter 64 and verse number 6. 64 and verse number 6.
But we are all as an unclean thing. No, sa tubangan sa Ginoo, we are all as an unclean thing. Unsa man ang mga unclean thing? Kanang mga hugaw, kanang abog, lapok, kanang hugaw sa tao, ihi, ngana. We are all as an unclean thing, and all our unrighteousness are as filthy rags. Mga hugaw nga trapo. Bantay man ang mga trapo sa lamisa, gitrapo sa ligid. Mga hugaw na sila. And we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. Tubangan sa Ginoo, makasasala ta. Hugaw ta sa tanang mga hugaw, ug deserve ta nga ikamatay nato dadton ta sa impierno. But tungod ni Jesus Christ, siya mo'y nahimo nga perfect nga substitute. Nato siya mo'y gipatay dito sa krus, sa puli sa tong dapit, pwede na ta moadto sa langit. Kung ato lang siyang tuuhan, kung ato siyang dawaton as our Lord and personal Savior. Simple ra kayo, di ba? Nakoy story para ninyo. Atong i-demonstrate o sakto ang gibuhat ni Jesus Christ para nato. Naadri sa Bible ang usa ka tawo ni Abraham. No, siguro familiar naman niya. Si Abraham. Now, si Abraham tiguang na kaayo siya, gisaaran siya sa Ginoo nga na siya anak. And for many years nga yang giwat abot ang iyang anak, no, 100 years old siya na iyang anak si Isaac. Ang gingon sa Ginoo nga si Isaac iyang ipa-sacrifice dito sa Mount Moriah, no? Iyang gida si Isaac dito. Si Isaac wala ra siya, nagsige ra siya tabang siyang papa, nagset sila dito ka altar. Nagset sila ka altar, nagbutang sila kahoy para isugnod. Hinhigda si Isaac. Pagdayong yun man ang Ginoo nga i-sacrifice si Isaac, di ba? Pag gumana to si Abraham, padayon na niyang tusok ni Isaac, ingon ng Ginoo, ayaw. Naaray kuan dito, kanang sheep dito nga angay nimong i-sacrifice. Muna nga sa samang paagi kita angay na untatang patyon, but si Jesus Christ nahimo siyang perfect nga substitute para nato. Dili na ta ang silutan pag-ayo sa kapungot sa Ginoo. Tungod kay naa si Jesus Christ, namatay siya dito sa cross. And all we have to do is accept Him as our Lord and personal Savior. Wala na ilain pa. Simple ra kayo. No? Sa kalisod, sa kalibutan karon, no? Ang ubang mga tao, wala na paglaom. Wala sila paglaom. But na ay paglaom diri sa pulong sa Ginoo, sa Biblia. No? Si Jesus Christ nagpakamatay para nimo. Dili ta worthy, but iya tang gihimong worthy nga nagpakamatay siya dito tungod siyang gugma para nato. Dakong gugma, no? Usay makapilta nga way nagigugma ka nato, usay makapilta nga lonely tas ito kinabuhi, but remember na nagpakamatay nato tungod siyang gugma. Deserve ta, atod batong gi-deserve to yang kamatayon, dili kay naman makasasata, no? Sa atong hunahuna, sa atong bakba, sa atong gawi every single day makasata, no? Muna nga deserve ta nga mamatay, deserve ta padung ta sa impierno. Ang impierno sa samtang naglakaw ta ni kalibutanan, nagbaho na ta ang impierno. Deserve na to ang impierno batungod anang gugma ni Jesus Christ. Iyang gi-substitute ang iyang kaugalingon para siya may magantos ug kita igo lang ta mutuo niya ug ato siyang dawaton sa tong kasing-kasing padung na ta sa langit. Simple ra kaayo sa nga tanan ang iyang gipangayo nato, wa siya nagpabayad, no? Wala siya nagpabuhat nato og kanang mga lisod nga mga butang. Kay buhot na naon, mas ingnon ta mabuhat og maayo, mulikoy man jud ta. Naaman sa tong nature nga mabuhat jud og sala. Muna nga wa na niya gipabuhat anan, no? Iyan ang gi-simplify ang tanan, no? Tuuhi lang siya. Pagtuo lang. No, wala niya pa bayri, wala niya pa buhati og maayo aron kadto tag langit, simple ra kayo, tuuhi ra siya. Tungod siyang gugma, ingana ra ka simple ang daan padong sa langit. Ug ginaot nga ikaw nga naminaw karon imo nang madawat nga kaluwasan aron makasiguro ka sa langit, no? Aron sa pagbalik ni Jesus Christ kuyog ta. Aron sa panahon man nang gani nga kwaon na ta sa Ginoo, maabot ang takna sa kamatayon, ready na ta sa langit ng atong paulian. Kay samtang wala pa si Jesus Christ nato ang atong paulian, impierno. But now tagaan tas ginog chance siya tuk-tuk kanato nga libre ra ning kaluwasan niya gihatag, tuuhi lang. Walay bayad, walay pagbuhat og maayo, walay mga halad nga biskan unsa, pagtuo lang nimo, no? Tungod sa perfect na substitute nga mao si Jesus Christ. Dali na lang kaayo ang pag-adto sa langit. Hinaot nga imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing, dili nimo i-take for granted nga chance, no? Kay basin ugma unya, late na kayo, basin sunod semana, late na kayo.
no? Mag-post miglain nga ingani nga ikaw wala nakasunod si mana, it might be too late. Mo na nga samtang karon nga naa pa higayon nga gihatag ang Ginoo nato. Hinaot nga imo siyang dawaton sumong kasing-kasing. O daghang salamat sa pagpaminaw. Sa sunod na pod nga higayon, ang Dios magapanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.